and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Kadiyot, mananawag na ako. Kisa nanawag niyo mo? Si Mr. Martinez! Unsa? Be, ako itawag! Abi! Uy, gikuha mo guna ni mo cellphone, uy! Hello? Hello, Greggy! Cathy? Si Cathy ni! Ako ni! Magkita ta karon dayon! Ha? Unsa man, okay ba? Ha? Please! Magkita ta! Hello? Hello, Greggy! Greggy, tapagaon ako! Please! Greggy! Greggy! Uy. Oh, shit! Unsa naman, ha? Kiof niya! Ilabay ko na sa phone na ron! Ambi na cellphone ni mo, be. Padisgrasya na da. Ambi na. Ako mo na cellphone di ay ambi na. Unsa ka man, uy. Uy, Kathy, unsa man. Di juga ka antigong mudas imong kaugalingon. Di juga ka sulbad anang imong problema, ha? Maglisod ko, Sofia. Maglisod ko. Kon maon na. Murag di ta angay magkuyog. Sofia. Buwag-buwag ta, uy. Unsa? Di ko gusto sa babaeng himi. Sa himi ba, oy? Kanang himi mo na'y tao nga pagkadali mapiloy sa mga problema. Karabang taong himi mo na'y tao nga sa gamayng problema dayog hilak. Kanang taong himi mo na'y taong bugo sa pag-atubang sa mga problema. Sofia. Bugo ka! Magpadamang ka! Tanawa rin imong kaugalingon. Tanawa, mura kagbuang. Pero, day, dili ko gusto mawa si Greggy na ako. Kon mo na, buwag-buwag ta. Karon na noon, hindi ko di mo tabangan, ha? Nadutla na ba yung taong ko, day? Ug mo na di na ko gusto nga madutlan ka. Kasi akong buhaton. Mangutana ka? Kung tubagunti ka, tumano ni mo. Unsa lagi akong buhaton, ha? Unsa man? Kalimti si Mr. Martinez. Sofia. Hilak man ka! Masagdiyon ako. Kaya nag-uot ang akong dugahan. Uy kay ka. Uy kay ka, Kati. Really, bitaw. Uot kay akong dugahan. Really? Oh my God, Greggy. Anong gingon man ko ni mo rin? Ano man? No. Uy, biya ni mo, Kati. Dari na niya ako motor. Di na yung makasawad sa gipuyaan nilang Sofia. Musawad ako silang Sofia. Asas papa ni mo, Declare? Iyang ipangita si Mama, Noy Utik. Oo. Maayo pa. Kay, basinog, unsay mahitabo ato. Kuya, ubiyaro panahon na. Maugani, Noy Utik. Ay, pastilang tanan kung mama ni mo ay. Murag, problematic siya. Bitaw, Noy, no? Unsa man kay problema ni Mama? Di ba? Hayahay nung na siya. O, bitaw. Manghatag man gani nagkwarta na ako. Anong problematic man siya. Wa ko mahibaw, Noy Utik. Og si Papa Franco taon. Magsige lang intawad og sabot ni Mama. Ay, pastilan. Swerte lang yan na sa mama ni mo, day. Nga ka na sa Bay Franco, may mong amahan. Buutan lang yun kayo. Taas kay pailo ba? Aw, hinuon. Saludo ko ni Papa ana Noy Utik. Di manggod ko gusto nga maproblema si Papa. Pero, prangka lang, day ba? Hilabihan na nga.
Kuan in taon eh. Hilabihan ang pag-antos ni Papa ni mo Franco sa imong inahan. Noy utik. Oh, ano tinuod? Problema kayo sa Papa ni mo anong imong inahan, oy. Magsikip ito ako amaam ni Papa, Noy. Ay, pastilan. Tabangi sa taon ang imong amahan day clear. Oo, Noy utik. Niyan ako sa ilang Sofia. Ansa? Gusto ka mainom? O, Leki. Gusto ko mong inom. Gusto ko lumsan sa bino ang akong kagulanan. Si Kati man. Sige, sige. Ano mag-inuman siya? Gusto mo yung problema? Kathy. Kathy. Magpalit kong ilimnan. Ubani ko ha, ubani ko. Kuyugi ko sa akong pag-inom. Nakasabot ka ba, Sofia? Gusto kong malimot niya. Nakadungog ka. Oh, Gusto kong malimot niya. Ay, hindi mo Kathy. kinsay gusto niyang kalimtan? Sige, magpalit ta. Pero tempo ay maayo kang magpalit og bino, ha? Ikaw ba patuor ako dako? Karon lang, God. Karon lang ni. Nakadungog ka, karon lang kay. Huot ka akong dugan, Sofia. Nakadungog ka. Huot kayo ang akong dugan. Huban nilang ko karon panahon na ba? Pero mahupay ning ako kay ubos niya. Muna mapalit ko bino, ha? Ay, ikaw. Asa man ko magpalit? Dias at bang. Magpalit ka din sa bino. Gusto mo yung kagulan? Oh, Oh. Ikaw? ako lang palit og bino, be. Ano niya ka? Niapas ko nimo. Kung gano'n napas man ka. Kisa man nasugod mo muapas ka na ako. Nabalaka lang ko. Nagpangita ko nimo. Tawagan ka, di ka makontak. Kaleche! Sorry, pero salamat nga nadumduman ti ka. Magpalit ko bino. Ako na lang lagi palit. O sige, pagpalit. Dali ha. Okay, Oh, ang kwarta oh. ako na lang. Di ako ikwarta. Alis ako. Ano naabot man siya din eh? Kaganina na ka to siya. Oh shit! Unsa? Si Franco may nagpalit. Pag-abli na ako diha na siya. Mao pa. Uy, hala, huwag ka tumakadungog sa imong pag-overacting ganina. Nga gipanulti nimo nga di ka gusto mawa si Greggy nimo. Da, bahala siya, uy. Ako nakadungog siya, ang sound naman. Ulo, Kathy, uy. Nga ako, anak. Hello? Claire? Asa na ka pa? Di ako sa ilang Sofia. Og, di asa si mama ni mo Kati diri. Maayo noon ka nakita na mo. Okay, sige na ka. Paabutan lang mi diya sa ato. Okay, okay pa. Bye, nak. Day, diya ang bayad, oh. Kathy, wa ni mo panid eh. Kisabay panidaan ako. Si Franco. Okay nga naman des Franco. Basin bayag nagpaignoy-ignoy lang na. Pero nahibaw na sa imong mga kalihukan. Ako nahibaw siya. Makigbuwag siya na ako. Di ka mawili? Oh. Kung makigbuwag si Franco nimo? Prank ka lang, Sofia, no? Wa, nagkilami pas Franco. Kathy, Mo gina tinud-anay na kung gibati para niya, day. Wa, nagyutaon. Di nagyut mo spark. Kathy. Wala mo ko'y tagad siya siyang kagalingon. Usahin, no? May tagip-tip na siyang liog. Baga na pag kay tagip-tip. Ni man, nanimaho na sang adlaw, nanimahong buwad, o unsa pa diha mga baho diha. Murang, wa, nagyut siya'y lami. Kathy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!